Maayong udto no sa atong tanan. So magpadayon ta no ganiha atong gihisgutan ang irresponsable nga mga bana. So karon na pod is atong hisgutan unsa nang irresponsable nga asawa kay actually today di lang baya gyud ang bana ang nagpabuyag. Apil ba pod ang mga asawa. So unsa na irresponsable nga asawa? Kana bang asawa nga kanang wala gyud gawna-una nga minyo na siya bisag na siya sa balay pero walay initiative nga mutabang sa iyahang bana like hugaw gihapon ang balay, dili kabalo mo atiman sa mga anak, di kabalo mo luto, di kabalo manglaba, ang bana pa pag abot sa bana maupay magluto. So kanang mga ningana nga babae ba, when it comes to budget, sige lang gawna-una og kanang pagwapa, ukay-ukay diri, napuno ang balay og ukay-ukay, ningana ba. So matawag gyapon na siya nga irresponsible nga asawa, no, dili gyapon kabalo mo atiman sa bana, kanang mga ningana mo na nga naagi mga panag-away sulod sa panimalay tungod ana nga klase nga nisulod sa kaminyoon nga dili responsable. So manginaot ko katong nag-watch sa video kung naa pa kay kinaiya na mura ba og mura pag feeling nimo dalaga, please usaban na gyud na siya kay dili gyud na siya maayo sa atong pagka-irresponsable. Posible ang atong bana makakita og lain, makasala sa lain tungod pod kay kita nga mga asawa kita mo'y nagtuklod sa atong partner nga makasala sa uban. So mga ning-ana no guys, I hope na padayon mo sa pag-watch, pag-share og